Magsalita ka, George. Ang gagawa mo, George. Hello guys, I'm here. Sabihan mo, saan ka mo ngayon? We are at the Golden Beach Resort in Joy. We're Mindanao, but Langka. Lala! One eternity later. A few inches later. Hello, hello mga kaduday o mga kadada. Mga dudoy. Hello everyone. Naligo sa tagdagat ha. Kanawa. Kami karon diri sa Ano kayo mong sa Kasi kay Didi. Kasi di sila maglaro mo. sa may asan yung lugar? Sa may tumoy sa Gobchen. Gobernador Generoso. Nami sa kinatumya nami sa Gobernador Generoso daw ni Kanawa. Kita niyo yung lugar. Mo ni ang kinatumya no. Nawa. Narang kinatumya no. Picture sa dato ha. Picture. Ay, sorry. Video mo din yung ungo. Ay, murag ka na. Siguro kalain man kita na. Ilang sa picture. Pwede ko kita. Diri ka tanaw kaningin-ingin. Ya? Ano? Ay, nakaon man eh. Sige, napakon na picture na. Pakita na. Hello, Moani ang Gobernador Generoso sa Tumoy. Oh, akong ipagkita sa inyo akong mga kaubanan. Diba? Ay, dara sila oh. Ay, lami na ang tayo tugsaw ga mga kadudoy, makakadaday. Lami na yung tugsaw. Kita ninyo oh, perting gwapuha. Oh, bago pa dyan nagtaob gani ha, wala mi ani diri kay unasan pa man dito, nagmadlok pa man kay nihubas man ni siya. Muabot dahil ni diri siya. Muna karon lami na jud kay rong gabi eh. Mupabugnaw mga dudoy, mga daday. Diba? Oh, daghan kay diri polluted diri. Dili ganang diri mi namili kay dili kay kuan. Dili dagang hugaw ba. Wa pa jud virgin beach pa ni oh, dagang paganit mga tunggan oh. Anawa. Wala ni Siga, si Dudoy, si Daday. Wapo no, tinawang view. Diba? Kani diri nakaplagan ni nako. Unsa guning nakaplagan sa Tagalog oy? Na
na-diskubrihan namo ni nga diri ang gwapo. Oh. Oh, mo gani oh. Nga mga gwapo tanawa. Nya diri ni sus naraman day ni virgin pa jud ning dagata. Wa pay nakadumdum gamay lang taga diri lang ang aligo tanawa. Diba? Tanawa jud mga kuan kadaday. Oh. Sus. Mag-surfing kasi dito sa unahan, pwede. Diripod, pwede. Oh, tanawa. Nalingaw kaya kung mga apo, mga kadudoy. Punta ha. Muna ang view diri sa amo ang sis. Hindi ko anan, oh. Tara, oh. Tara. Pak. Tara ang building. Pak, tara nga akong mga sakop. Nagduyan-duyan. Oh. Oh, nawa, diba? Yang hapon diri mga kadudoy, kuan. Naay daghang isda daw. Nya karon. Malitag isda. Isugba-sugba na tong presko nga isda. Kami raman diri tao, nya kanang diha o taga diri raman ang naligo uban. Kami may tao diri. Nakaplano mi diri kung naa diri baligya nga gamay. Nuna, unya daw paliton daw. Kay wala pa jud oh, virgin pa kayo, gwapo kayong dagat tanawa. Dool ta bi, dool ta. Wow. Dool ta ning mga apo. Oh, mga apuping. Kami sa nami. Patayin sa nato kaya itong mag-ikuan ta ka, i-live ta ka. Lagi na siya kay kuan man na garterize man na kanang kuan. Doon kayo, hawa dong. Ready? Are you ready? Are you ready pa? Ganito, tanggal ko. Agdagan ta doha. Georgine, Uy, lami kayo matulog. Dapo kayo? Are you ready? I-ready ko na tanggal Sige ito. na, Georgie, mag-vlog ka na. Georgine, mag-vlog na kayo, George. Sige na, magsalita ka na, sabihan mo. Hi, guys! Tingin doon sa camera. Hello, reproduction pagani. Hi, guys! Dito ako, nagkuha ako ng sand. Nagkuha ako ng shell. Good job! Put it in the table, ate. I'm going to burn. Ay, ate. Ate! Itong kinalasan nga puti, Jud. Nado dito daw, nagkuhan o, nagbuklat o yelo. Wala na yung makita. Klaro ka. Ako lang. Okay na. No. Kailangan pa. Okay na yan. Ready? Go. Ako mag-dig ako. Salita ka. Sabihan mo yung mga vloggers natin. How dig in where the cup server? Ibaba ata. Ibaba. A few inches later. A few inches later.
ka ma. Tapos na kami nag-dinner. Ah, ayun na. Ay, God. Wait, dali. Sige. Ay. Sige, sige. Sige, ano. Ay, mag-vlog ba ya? Ala, di na na-upload. Heart. Hello. Asang heart? Ala, oh, ganda heart. Pakita mo, sabihin mo. Heart. My heart. Ano yan? Sino nag-draw yan? I don't know. Di ba ikaw nag-draw? Tingnan mo, guys, oh. Tingnan mo, mga kapatid. Oh, kadaday. Hi! Asa naman, sorry? Nama. Wala. Ay, nakaligo na ko. Pero tinanak kong ligo ka. Sukad sa akong pagkabata. Karon pa, char. Lain kay ligo o, tanawa kung mga kaidaday no. Kuyaw kayo, malupad ka sa balod. Oh, kuyaw kayo mga bata, malagpot good. Lami yung takay humul-humul, pero sus, pertimang baluda. Umbot mo niyang kadlawon, gwapo siguro ni. Update ka unya na mo ka ng kadlawon, gwapo ba? Yan ang sa kamo kay mga ligid. Manlaw na mi, manlaw na kuno mi. Ha? Kasi update sa na ko kanya ha, kay maligo mi yan. Unyang gabi eh. Kay pasig wala nay, pasig wala nay balod. Na nagkabot-abot ni mga tao eh. Ano? Ipuloy ta na. Ay, ipatas ana niya iyang tuluganan. Oh, gibira-bira na yung tuluganan. Andam na niyang gabi eh. Ay, suro dito mao sa bangka. Gani, di na siya madlock. Yun na sa madlo. Gana. George, tara George! Tama tayo kay Lolo. Tara. Kaya na ba? Parang nakalma no? Nakalma naman. Sige naman, pagligo-ligo sa ma. Dira o. Tama na. Kalma naman. Wala na. Wala na ito. Mayra po nakalma oy. Ragwa na yung nagpadulong. Kalma na siya, wala niya nakaligo. Sa inoy. Ogan ko daw na ang dagat. Anak mo daw na. Tara George! Ana, sige na. Eugene! Ano ba? Ah, mag-inap na eh. Sige na. Sige na. Ay, dali dire. Kaya masuyukan ka dito. Dali. Ala. Ay, ihipos ang laruan mo. Wala, naidakot ako kayo. Hindi na mawala kasi manggod. Dako kayo to. Balon. Ay, nagsugba. O, Nana. Vlog na tayo. Hello guys. Nagduyan-duyan kami. Sabihan mo sila dun sa dagat. Naligo na kami sa dagat kanina. Tapos na kami. Tapos na, sige lang kami sa feet namin dito sa Nang isa, oh. Agay. Kukusa niya dito. Georgie, Nana, vlog na tayo. Like and subscribe for and more adventures.
sila doon, oh, sa dagat. Tour mo. Guys, let's go. I'm just going Sa to tour wear natin, my tour swimming natin. Wag sa baba ha, kay mabasa tayo. Guys, And may that's moon, the oh, may beach. moon. That's the beach right there. May munting nasabihan mo, oh. Asan yun? A moon right there. And there's some clouds. So ganda.